duha nga may tungod sa gaday issue kining panagbangi ron sa mga CFB versus CFB, pero dugay naman kay sa 2014 diri sa Cebu adunay CFB nga niadto sa Davao nga nibalik na pagbuhi pa itong Diyos niya pagbalik patay na nga nagtudlo yan na may ebidensya na ito na mismo si Brother Socrates ang CFB President National itong naka-former niya yang badlong among nag-isgot o gaday literal. Pero dugay na 1994 pa sa kining Masa Convention o dito sa Tagum, Davao gipirmahan ni ani Colonel Vidal nga kadtong manudlo nga namatay ang Diyos dungan siyang pagkatao i-release na dokumento na to na Brad Ezekiel unya. Pero ang sukaranan sa kamaturan sa simbahan Katoliko Romano di man kay magisterium, dili man kay kuang kining apostolic tradition, naagid ang Biblia. Tulo ka sukaranan sa kamaturan sa Iglesia Katoliko Romana. Suma sa Catechism of the Catholic Church number 95 nga dili makabarog ang usa kung wala ang duha. Dili makabarog ang Biblia kung wala ang magisterium o ang apostolic tradition. Dili makabarog ang magisterium o authority of the church kung wala ang Bible o ang apostolic tradition. Cannot stand without the others. Join gina siya. Muna nga, pag-iyon nga ang Biblia nagpahayag nga gining God is immortal, Roma 1:23, o sa 1 Timoteo 1:16-17, ang Diyos walay kamatayon. Sa ito ba, tinaw klaro kayo nga, kaya wa man siya kamatayon, kaya ang Diyos Espiritu man. 1:4-24, ang Diyos Espiritu. Niyang Espiritu, wa may lawas bukog. Lucas 24:39. Kung saan mo pag hapa, bisag sumbago naman ng Ginoo, tigbaso mo, di mo na, kay material being mo na. Di mo na makuptan mo. Sa ito pa, not subject to that ang maong Diyos. So, dirita nagahugay, nagabangi sa gingon nga ang ilang kuan Brother Ezekiel nga ang Diyos namatay sa incarnation after incarnation. Sa wa pa may incarnate si Kristo sa John 14 incarnate man na pinagi ni Birhen Maria sa suminto nga ipadala sa Ginoo sa Isaiah 7:14 o sa mga babae nga Birhen manamkon sa kabatang lalaki tagon sa Emmanuel. Sa to pa sa wala pa the second divine person with the divine nature from all eternity. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad niya, ang Diyos ng personalan ko ba na, di ba na magkabuha sama ko na sa simple nga analogy, ang asin doon naging kaparat. So ang asin nga way kaparat, dili na sa asin musig dayubong na siya. So naanadaan ang second divine person with the divine nature from all eternity. Yan pag katao ng incarnation kambi sa punong dugo nga doon sa ni Birhen Maria, Hebrews 14, manang tawag sa hypostatic union of Christ. Ana sa fundamental sa Catholic dogma o sa Catechism of the Catholic Church number 464. Through God and through man Kristo sa usa ka persona adunay both human and divine. Unya, ingon sa 468 sa Catechism of the Catholic Church gamit sa mga CFB Mindanao, sa Bohol uban, sa Manila, mga pare uban mingon nga ang proper subject o ultimate subject ang second divine person. Wala problema na. Kaya kanang sa 468 number sa CCC grammar niya panalitan nga gipahid ngadto sa naong ni Barber Nisa for example. Ang Barber Nisa pahiran og siminto wala man pasabot nga na siminto yang naong nagka-siminto na yang naong. Muna sa Kristo kay siya may proper subject gipahid ang kamatayon ngadto sa kining divine person niya. Ang date nga gisutan na kuan man kining suma sa 1007 sa Catechism of the Catholic Church. Death is the end of the earthly life. So panagbulag na sa lawas o galag. Yes, Kristo aduna na human nature. Sa to pa pagkamatay ni Kristo panagbulag lawas o galag. Unya ang proper subject one person man. Ni join kay one person good. Nya both human and divine. Usa ka persona. Ni join pero wa mamatay.
So, ang iyang pagka-Diyos o Diyos nung kiniya, ni Joel siyang tawanon nga kiniya, pero wak manabid, di na disol ang damage. So, muna nga kung sa may kalikunan na ito na, Catechism of the Catholic Church 469. Klaro, without ceasing to be God. Unya sa 150 sa Fundamentals of the Catholic Dogma, nga si Kristo suma sa Apostles' Creed, nga si Kristo siyang kamatayon, kasakit, gilubong siya, according to the body. Klaro kayo, siyang lawas. Huwag yumingon ito nga God died literal, divine person died literal. Kung magkapasa mo nga, adunay divine person died literal, mundang dos pagka-Catholic Philippines, sa Fundamentals of the Catholic Dogma, Biblia, ug sa Catechism of the Catholic Church. Ang Catechism Council of Trent, wa man dito nasulat ang divine person died literal. Nagsulti lang dito, the strictest truth, God died, pro while literal. Page 56. Edition sa page 57. May tungo siyang tawanon nga lawas, mo'y namatay. Pero ilang ipidaan, nga the strictest truth, God died, pero butangan nila o literal. Pero natin saktong filosofiya na, usa sa branches of philosophy and science about being ontology, nga usa sa immaterial being, material being. Si Kristo ano may material being, na subject to death siya, 1 Pedro 3:18. Pero sa immaterial being, nga not subject to death, nasa Roma 1:23. Munang disutan usab sa 1 Timoteo 4:9 sa Living Bible ilang gamiton, nga ila palipat po ng uban diya kay kanang uban idilit po ng kama o who, the living God, kama who died. Sugat ug lantugi na sa social media. So, kuha ang ho, klaro na, the living God died. Nya, kung ato nang idilit o i-omit nimo ang pulong, matod pa ni Juan Evangelista sa John, Revelation 22 verses 18 to 19, condemns anyone who changes even one word of the scriptures. Sinang ka na. Mga magadugang magakuha. Gikuhaan ang 1 Timoteo 4:9, silutan ka sino. So, muna ipasabot yung hypostatic union yapon ang 1 Timothy chapter 4:9 to 10 of Revelation 1:18-19. Hypostatic union yapon na. Ni-join ang divine person, kaya siya may proper subject, pero wa mamatay literal. Wa tayo mabasa. Why problema, sakyan na nilang barugana, Brother Ezekiel, nga ang proper subject. Pero, pwede sa ninyo na to, nga ang pagkatao namatay, 1 Pedro 3:18, pero being God joined His humanity, but did not dissolve and damage. Wa maunsa. Sama sa analogy ni Brad Sofrandes, sama sa bula, nga ang bula lansangan, naduta ng panit sa bula, pero hangin wa maunsa. O mo na gihapon nga mga kigsunan nga, simple kay ng isiwa, nga mingon mo nga, ang Diyos na matay, di na may tabo kay, kuhaan ko na, sa kaalam 12:1, ang Espiritu way kamatayon. Nganong supak na sa dugma, kay usara ang Diyos na matuod. There is only one God. Dugma na niya sa page 36 sa Fundamentals of the Catholic Dogma, God is eternal, constant, present. Sa ito pa, kung namatay siya, dili siya eternal. So, muna yung sa itong pambitubang sa nindo itong pangutana, nga kada siya supak sa dugma, unsa man ang dugma, kamatuuran, doktrina, opisyal nga panulo sa simbahan. Niya mingon ta nga kining paundangon na ta sa kining paglantugi. Suma sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 288. Basahan nyo na. Nga, adunay mention nito nga, ang Santo Papa ang makapahunong sa lantugi. Munit di man niya, Ruma locuta causa penita. Mingon sa Santo Papa, undang debate. Unya, yukbo ang tanong obispo niya. So, sana ka, kuhaan tahuron to ang Santo Papa, ilis na sa bulaton sa Diyos. Niya sumintos niya successor niya Apostol Pedro. Unang Santo Papa, the first Pope from St. Peter, nga nagpudlo ang pagkatao na matay, 1 Pedro 3:18.